Novena sa Glorioso San Miguel Arcangel. Tungod sa timaan sa Santa Cruz, sa among mga kaaway, bawiun mo kami Ginoong Dios namo. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ginoo kong Hesukristo, Dios ug tawo nga matuod, magbubuhat ug manunubos ko. Tungod sa pagka-Dios mo, nahigugma ako kanimo labaw sa nga tanan. Busa, nagabasol ako ug dako uyamot, ug naghinulsol sa bug-os kong kasing-kasing, ug nagsaad ako ug malig-on nga dili na makasala pag-usab. Dikayan ko ang kahigayunan sa pagpakasala, mangumpisal ako ug magtuman sa penitensya nga gisugo kanako, ug ihalad ko kanimo ang akong kinabuhi ug mga buhat nga kabudlayan nga tanan, nga igabayad ko sa akong mga sala. Ug milaom ako sa imong Dios nung kaayo ug kaluoy nga walay katapusan, nga pasayloon mo ako tungod sa pagpakasakit ug pagkamatay mo sa krus. Hatagan mo ako sa imong santos nga grasya, nga igabalhin ko sa maayong gawi, ipagtuman sa maayong buhat kutob sa ikamatay ko. Amen. Orasyon sa matag adlaw. Manunubos namo, Senyor Hesukristo, matuod nga Dios ug matuod nga tawo. Tungod sa dakong paghigugma kanamo, dunggon mo kami ug tuguti kami sa among gipangayo kanimo. Tungod sa mga pahanugdan sa imong mahal nga dugo, ug tungod sa kamahalan sa prinsipe sa mga angheles, nga mao ang imong dakong alagad nga si Senyor San Miguel Arcangel. Busa, kay nagtigo man kami sa pagdayeg kanimo ug sa among patron nga katingalahan, tagai kami sa mainit nga paghinusol ug maglig-on nga pagsaad sa among mga sala, aron dili kami masapayan sa among gipangamuyo kanimo niining novena, ug dagkuti ang among kasing-kasing sa kalayo sa imong gugma, aron dili kami magyabag-yabag sa mga manggad ning kalibutan, ug tagai usab kami sa nga tanan nga kaugalingon sa among gituyo ning novena, kun uyon sa imong Diosnon nga kabubuton ug kun angay sa among mga kalag. Amen. Ikatulo ka adlaw. Ihalad ta sa Dios alang sa atong pagka-Kristiyanos. Orasyon nga pagasabtan. Dios nga makagagahom sa mga prinsipados, nga gibuhat mo si Senyor San Miguel nga labing maayo ug hingpit, ug gipili mo aron sa imong gahom nga anaa kaniya lumabaw sa mga angheles sa langit, ug gihinganlan mo ug mananlaban sa Santa Iglesia aron makadaog sa mga tanan namong mga kaaway. Nagaampo kami kanimo Trinidad Santissima, nga lamdagan mo ang among pagtuo, nga mao ang kinabuhi sa among mga kalag, ug lungtaron mo ang mga gingharian nga Kristiyanos, aron malinaw ang among pagpuyo, ug sa walay duha-duha, aron kami magsilbi kanimo, kuhaak mahal nga Ginoo, tungod sa among Senyor San Miguel, ang walay pulos ug hingtungdan, ug nga tanan nga mga limbong sa yawa nga among kaaway, nga makadaog sa among pagka-Kristiyanos, aron mahiuna ang among kalag sa paghigugma kanimo, ug sa oras sa panulay imo kami nga kaluy-an ug tabangan kaayo, aron dili kami masayop niining kinabuhi, ug sa among ikamatay himuslan namo ang gloria nga mao ang paghimaya sa langit. Amen. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, o pasaylua kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo, bulahan ikaw sa babaeng tanan,
ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among igkamatay. Amen. Mituo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Mituo ako kang Hesukristo, iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo. Gianak ni Maria Berhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay ug gilubong. Mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto, mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Mituo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa panag-ambit sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Orasyon nga kaugalingon. Katingalahan nga Arkanghel, prinsipe sa kaanghelesan, ug mananlaban sa mga Kristiyanos, nagapasalamat kami sa Dios tungod sa dakong gahom nga gihatag kanimo sa pagbantay ug pagtabang mo sa nga tanan nga mga tawo nga motuo sa usa ka Dios ug sa Santa Iglesia sa Roma, nga mao ang matuod nga tuluhoan o relihiyon nga imong gitabangan. Nagaampo kami kanimo nga imo kami nga kaluy-an ug panabangan kun ania pa kami magpuyo ning himalatyon nga kinabuhi. Hayagan ug lamdagan ang among hunahuna aron sa walay duha-duha mutuo kami sa Santa Iglesia sa Santos nga Papa sa Roma. Ipakita usab anghel nga mahal ang imong gahom aron muuswag ang matuod nga pagtuo ug mulukop sa tibuok nga kalibutan, aron ang tanang mga tawo magpasakop sa Santa Iglesia ug arong magadayeg sa atong Dios ug Ginoo. Ug ingon man arang kami maglipay nga uban kanimo diha sa gloria nga mao ang himaya sa langit. Amen. San Miguel
Dios nga bihag, dili nimo hikalimtan, kay ikaw ang gitugyanan sa ilang mga kalag. Anghel sa Dios nga bulahan, kaluy-an nimo sila. Si San Miguel maoy giya, magtutudlo o maruona, ang mga sakit tambalan, tabangan mo o kalimahan sa mga kabuol nila. Imo sila paglipayon, ug sa ila nga pagkaayo, dili mo sila pagulagan. Si San Miguel maoy giya, magtutudlo o maruona, Arkanghel sa kagulanan, kay ikaw man ang gamhanan sa dagko mo nga grasya. Bantayi ang mga nanaman, mga daro ug kabal-anan, kay maoy sa kalibutan sa among lawas kabuhian, sa among lawas kabuhian. Si San Miguel maoy giya, magtutudlo o maruona, ibulag mo sa among banwa ang dautan nga pagdiwata ug paglihim nga mangilan, nga batok sa kabuutan, ug kaming tanan panabangan sa adlaw sa pagpanudya. Si San Miguel maoy giya, magtutudlo o maruona, sa Dios nimo pabalikon ang diling paman Kristiyanos. Herehes, diwatahan moros, o dili nila pagdautan ang mga tao nga maayo, ingon sa among gipangayo. Si San Miguel maoy giya, magtutudlo o maruona, Lungkaron ang gingharian, niini nga kalibutan. Arkanghel sa Dios buutan, hatagi kami kalinawan.
Igampo mo kami, Senyor San Miguel, aron kami makadangat sa ginharian sa langit. Pag-ampo. O maluluyon nga Dios o Ginoo namo, nagaampo kami kanimo nga tungod sa among manalaban nga si Senyor San Miguel, nga tagaan mo kami sa mga kaayuhan sa among kalag ug lawas, ug unya bawion mo kami sa mga kasakitan ug pasakon mo kami sa paghimaya sa langit. Amen. Pangajion nato ang usa ka amahan namo, usa ka maghimaya ka Maria, ug usa ka Gloria Patri, para sa intensyon sa atong Santo Papa ug kapahulayan sa mga kalag sa purgatorio, labi na sa atong mga miyembro sa pundok sa hagnaanon sa sugo. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, o pasaylua kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. O dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo, bulahan ikaw sa babaing tanan, o bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among igkamatay. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Sa ngalan sa Ama, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen.